Welcome back to my channel. So ngayon, tapos na yung kasal na sister-in-law ko. Mag-hike na naman tayo, paakyat ng mundo. Kaya samahan nyo kami. 30 minutes hiking na naman. Kaya hiking ulit. Sakit ng init. Wala sila. Sabi tayo tubig. Tayo! 8:20 pa. Ang sakit na ng init. Tay! Oh! Agay. Ano naman to? 5 alas 5 ang dalo? Kumain ko ang alas 5 yun. Bere, abot na ya. Basta ka, ngit-ngit pa yun. Ngit-ngit, ano yung mga... Ay, Ato, abutan! hiking ulit. Madami na kami ngayong magha-hike. Tigas na ulo ng mga bata kasi nagmotor, bakit na mundo kasi kahit makitid yung daan. Ayun, nakalimutan ng father-in-law ko isuot yung chinelas kasi hindi kasi siya sanay magsapatos. Mag-chinelas lang siya paket ng mundok. Pero pagbigyan ng husband ko, nakalimutan niya. Kaya ayun, natatawa kami sa kanya. Chinelas di ko niya sandal sa pagkit ko. Daan mo helmet eh, kailangan ko eh. Takot. Dong, nakukundo pa dong. Narba checkpoint niya unahan dong. Mao lagi. Magdalag helmet na way motor. Oy, nakukundo pa ya. Dami ko na checkpoint naman sa Tarong dyan. Tapos na yung kasal. Kaya mag-hike na naman tayo. At least, Akyat na naman tayo ng bundok. My goodness. hindi dyan natin. Nagtoko sila. Sos! Paano lang iligid? Dan! Madan! Di madan kukos, may iligid. Ilugtong-tong nes motor ko. Bawang ng motor kamay oh. Grabe. Wala. Unay na sad. Magpadaot ko. Di mo sa dyan sugot. Unay na sad. Nalinday, ako man ginawa nga. Sus, dakuan na gini mo day. Ay, si pamantay dong. Sige sa puntik ka stress ko ya. Wag mo ga. Ang day, kabinat na si... Nas nanay na, yun na. Dakuan gini mo day. Nanay ay. Ano ito, magulat ko, oy! Kapoy, nisipit-pit ng sanila. Labay. Kinsa mo na? Ano lang hila ito? Surwala, bagwa na itong taas ka itong tako, itong sulong-sul. Nako na! Nga. Nangaon pa! Ito na mo! Mura og di ko balik diri. Diri ko magpuyo. Napadali ay! Hindi po mo. Ako lang. Ano na ino na po ang regalo ko? Jadi di ako. Akong regalo, di maputos yun. Bisa na kuha do? Di maputos eh. Huwag ipagputos. Kung inugable, pusto no gikan karon, inugma ablehan, baho yun. Ang regalo sa bisa po sa pagkadlawa. Huwag na akan ika. Dahil ko regalo anak, anang mukanay. Tabuangan eh. Asa ka do? Ako to motoray ka. Oh. Ha? Yeah, daan tayo ng Daan ka do? Maraming tubo. Yeah.
Oh, hindi ito nga motor ko. Oh. Yo, Ah, ngawat ang tubo. ama din na tagado. Kauna, pagka mga ulit ko tubo. Doy. Doy. Payong ko ka. Ah, nag-uling naman ang bawa. Kasi kabula rin ba? Di ron, uling ron. Hindi uling angol. Sexy yan. Sexy yan kasi galing kasal. Hindi ko sa mga arte. Kat-kat pa tong rose oh. Ah, okay ko na nikat-kat. Abot may saron dito. Wala lagi bro, ginahawa lagi, diluya sa Ah, driver. Hindi rin driver. Ito? Hindi ka kakunada sa isa pakitas sa motor. Hindi ka kakunada. Sigar! Ha? Sa kan siguro ang hadlo ka na, bulhog na. Mudulog inas kayo. Yung break mo, paak man tiro, ibag mo sa mulik. Ilan? Ah, bati na all mag. Pumira ka magkuhan, gabi neutral kung big bada. Itong Yan, mag-hike na naman tayo ulit. 30 minutes hiking na naman or more pa. Kasi nakakapagod. Butong ka. Wala. Yan. Tapos ng kasal. Kaya ako sexy ngayon. Ayan. Kasi kasal ng sister-in-law ko. Yan, sister niya. Yan, sa kanya. Ginasal na yung sister niya. The one and only sister niya. Wala ng motor, helmet na lang. Yan. Iniwan niya ng motor sa karsada kasi akyat tayo ng bundok. Ayan. Yan, may dami sila doon sa naga. Yan, ang dami nila. Ray! Ray! Biraha ko be! Ikaw wala kay kwenta. Yung kinasal, nasa doon na sa unahan. Kami na dito pa sa baba. Oo, nag-vlog man gali oh. Well, vlogger na kayo kami. Mangwarta sa kuno siya. Mangwarta, Miss YouTube, kaya may trabaho. Ay, God. Nakakapagod. Ba't nawala yung focus? Ano nangyari? Asan tumagi itong motor gani? Ah, kabuang. Pitch ulit. O pa man laging sunod. Pagod na ako. Still na niya. Ang hirap. Kita mo ito na bulong, secret yun. Tay. Wala tayo nilaring murag tabla? at palaya ka ba araw dia? Wala tayo dia. Dari ka motor kay ni Diba man? Jakti sa ligit. Dari mo ba ka lagi? Ada apa deh? Dah buat tayo lagi. Ah, tigas nawan. Ada takut ni Aryo. Dato anam mo. Kato ng mga motor kat-kat dito kidag ko spike. Bisa ka kali sa
Misal ka lisod-lisod, vlogan ka po. Una na, Para sa future mo yan eh. Huwag ka mag-vlog nang. Vlog na. Practice mig vlog para makakwarta sa Ayun ko, una to YouTube na na. ko sa vlog mo para makita mo tala. Ano na? Pag-story nang imo. Asa man ito na? Abot na yung hininga namin, my God. Si mama. Oh, si. Nag-asa ni laka bro. Tapos na yung tika. Oh, adlaw la kata ni perting siya na to. Mas lim yung tanay. Mo gini palambal. Oh my god. Ay na din ako kanay kanana. Exercise ni mo ni de gabi tungas ka nga ri. Ya karon po. Pihan mo to. Wala ma choice kay ko mo sa balahisa. Yeah, marami na silang nakukuha sa vlog ko. Ay pa mo kasi Meet my mother-in-law, so pretty. Yun. oh my god. Ano yung kapulok ba? Oh, diyan isa. Ikaw to ba? Laban! Ako mapangita gabi may mo tuloy. Laban mo. Mari mo dira sa mga gid Dire motor nagsunod. Dire. Yan eh. Dire. Wapan ba? Yan. Pag makasawa kasi kayo mag-asawa na sa tuktok ng mundok. Pag di kayo mahirapan. Ganon. Kaita ni di ka maong Bisaya no. Unsa ka to day? Sige kay ang motor nagsunod. Isa ka mo ay. Sulod ang motor. Asa na sa puto? Ato mo sa karan grabe pa sa view talaga lang ka. Dito na lang gabi. Wala grabe si Bami no kusog ilakaw. Unsa na day nabil ako sala day. Si Bami kusog ilakaw. Yan, yung isa doon. Aray, how do you food, Red? Selfie. Parang So yun din siya rin. hindi napapagod. Ay ka namin magbakasla mo tao. My God. Ang hilonggo ba daw mga susok mo palakton? Hilonggo susok ha? Ang hilonggo ba daw mga susok mo palakton? Hindi tata. Ma, di na nila irin una daw mga susok mo palakton. Para mga susok. Unsa ko no? Daw mga susok mo palakton? Hindi mo si Irin? Na mga susok magkahinay magkaisusok magkapang man. Kita rin po. Ano ba? Madel, tubig, madel. Gawin say. Ay, live na ko karon ta taman. Wala mo karon no? Ugma. Meet me. Mga Lunes gadutin ko. Oh, goodness. Ako ay may dakong motor, ari ko puyo, ako ginilimpihan daan na ginon. Ako limpihan. Ito, Franji, gani putro doon ka. Putro, para maluto. Namay. Lugat, lugat na magkasabot ni mga motor. Ako ay nagpuyo, dire ka na yung tanang ng motor, ako na organization. Oh, organize ba? Kutob sa na dire nagpuyo. Para makuan, kita mo. Oh, mga ayaw ka lang. Ayaw na sa barangay. Organize mo ka na mo. Wala ni klaro, wala yung organizer dire. Are, traffic shot na nan, sa abot tuktukan. Oy, isibog mo kamay to, abot ang motor doon. Uy, panagan mo. Panagan mo. Say hi! Oh, bunat motor no. Ay, isibog dito. So, sibog dito, sibog. Sige. Kaya nang humak. Wala ka ni wala. Eh, kumayo na. Magkano po na motor gid, oh? Ayan ay. Di danlog. Isa yung mga tikangkang. My God. Grabe. Dali kilig. Yan, yung motor. Makiat dito sa bundok.
nga di ay. Ito na bati na luwa. Ito na. Silsi ba? Body na. Silsi, gaman na lang. Awanay, kuanay. Wanay, wanay dito to. Mana makilira. Mo man na bakilit. Dahil tiyo ay gamsibak na ron. Nanay. Sa grupo ta. Oh. Dahil sila na mga makilit. Ang sasya? Oh, malamit bakas yun. Abo na yung mahal. Abo sa ulang gamay tayo. Kuha na lang tayo. Oh my God. Grabe. Nagwa nga akong balhas nga isa Ang ka. kabutangan sa kong kulba to, boss. Imbis na wala akong kulba, abot walo. Oh, tayo nagkapado nga to perting kargaduhas dyan ah. Pagdulhog pa. Nga may tao, patang kay. Okay ra? Sikap na miki ay. Serius, masamo sa urat ya. Yung dugaya. Kung dili man gini mo totally nga di makanak, kani kinahanglan lami Buhay. Vitamins. vitamins. Kailangan may first specialist. Sino ba gila sa grupo? Di Idugay ba la? Kasugod bata gani. Wa na. Apat na kabilog. Si Erwin ba? Huwag ka si Erwin. Tapos sa amo na ka wala. Last na ni last ko sila. Last na ni. Ano yung ginawa ta sa last? Masaktong exercise. na kita. Abot kita sa atong panalungan. Arah ka diyon. Nami sa mga view ko ba? Story lang. Ha? Ang story ko ni magano. Ang story ko ni. May background pa ko nga baka, kakuha pa ko. Ikaw orasan na abot ito. Ha? Gabi ba? Ito ka sa nanay. Alas 12 may nagulauna ko. Ay nga tayo. Kakapagod. Mumpa ko Sa view. Ay, pa picture naman to daya. Picture ako. Ay, picture naman daya. Wow, ba mga model ba? Model sa meeting si ito. Picture na ako. Puti pabura dito sa taon. Sinulin, grabe yung milig asawa, no? Gwapa kayo? Teuna lang po sila. Sakto, mili eh. Itang makansi. Ha? Saan po sila na? Kanang, duwag dangaw na? Saan dangaw? Tulo ka dangaw. Oh my God. Ikaw lang din. Kulit ko siya, Nawin eh. Basta din na magtingin na koro dito? Andira niya ganahan aning kanang padungdungugan. Ha? Nalungan eh. Kanang padungdungag bati. Nalungan ba tayo? Ay. May padiretso ang tag-story ag bate. Dungdungugan ta. Senta. Dungdungugan jud. Isa ka ko di ko ganahan padungdungugan. Manang padungdugog. Prangka. Pero dili ko hilig mo ba usog maot. Ay, kapila na ko natampaan ako. May dili ka man. Ihilom rin ako akong kalagot. Ay, dampa ko yan. Hindi ko gusto yung tagoon ko. Mapatay ko. May pay mo Patay prangka. ka, oy. May mo prangka. Isa pa lang man natampa ko na yun. Guwapa ko siya din yun, no? Halo sa bata ko ba? Ha? Dala ka lang? Ay, huli siya. Gamay na lang.
Gamay na lang to. Abot na to. Dito kanto. Kambal lima ka bilin. Bilin. Ang nga na sa nang kanon. Okay, kilahayan mo siya nga hinay ko. Hinay ka ng lakaw. Sama to ko bala din mo ano. Na, uniarat ya. Ha? Hinay siya doon. Pagi kwarta tiya. Pamatapan nyo gabi. Makulbera ng utang. Maimpa siguro na akong utang murag makap. Pabarog na siguro ako sa kabukaligi. Hinay lang ba? Hinay lang. Hoy, nagduwag na nato. Napit na lang good. Konti na lang. Mas utso siguro to. Oh, Muna na dahil, no? Wala bata na ito. Ano? Anong babae? May likaw ka gamay mo na. Mga balik na bata, no? Katong nilangot o katong bay? Oo. Ano yung bay? sakto sa kayo nung kabot na to man halakaon. Dito mga o, limabot, no? Bahalag manguna to sila kaon eh. Total di man kaon na tong yatong ato nga maluwas man. Apa sana? Ako ipadong ko nila di ba kun hotdan. Ako niya nakipiso gitu no. Ako na bi ako pa. Ang ako ba dito ihaw. Dinhira po. Mugan. Mo aga gihaw eh. Baya. Ya to nang dihili. Amo na dahil, no? Aslo. Ha. Ha? Hapon mo patukar ko hato kilo. Bisa sih. Yaman si Gile. Sulod din mo motor rin na. Oh, bahala na oroy. Bisa menang motor. Minit pa mga lambo. Yan na, mamin mo. Ang tulog ka na, sulod. Ah. Ini magnabay tubig. Not basa. Sulatam lagi ron.
music. So nga pa, sobrang Bisaya. Haba na yung buko. Yan lang ang pangit. Maman. Pwede naman. Parang dali mo madungo kay. Pagkuha mo pak lang to. Pagkatay sa mo sirit. Wala na mga salina nga muna ko. Mabili na paklan. Pwede maghubutan na. Lang huwag yung masangit. Right. Kapan mo ikaw ga, ipakuha na ga, ikaw at ako. Oh, Moira. Huh. Pagla ka na dito. Daming tao sa kasal nila. Yan.